95 na Radyo Vista Dipolo City, 88.7 Radyo Vista Ipil, 105.7 Radyo Vista City Hall, 106.1 Radyo Vista Canlaon City. Vista Media Group Incorporated. Balita, isyo, serbisyo, action, kalingawan. Radyo Vista. Bisayang manok. Bisayang dako. Aduna kabay suliran, nga dugay na nimong gipasan. Ako! O sa imong tanaw, gibundakan na ka sa tibuok Bigis guys, kalibutan. salubong shades. From Clarin, shout out. No, tagaan ko pa salubong, Dikis. Hoy, magandang! Shout out, Yemien Urkia. Tu papa to, tu Salamat sa Dikis, Ming. You're the best, you know. Radyo Vista. to, tu papa. Mutambag. Kapag ang imong buhaton, iluin na. Muabag. Nakasabot ko sa imong ipati, pero ninyo naman Program ko, mag-shades. Kwarta lang ang Wala, di masahaw na naman mo sulat. mahatag. To, To, tu papa. Paminawa, matag alauna hangtod alas 3. Dinhilang sa nagunang istasyon, Hour 99 FM. Radyo Vista. Talk to Papa. Ay, hello, Papa. kiss ko ba? You're listening to Papa Smoke. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:35 sa hapon. Programang Talk to Papa. Musunod na. Salamat sa donors. Wala ko na sobre. Ika'y bituin Ika'y bituin na nagninig na nagniningning sa aking paningin. pamain sa shades. Oh, hindi ka na rin. Tinigila kita at hinihiling. Sa mga ganana rin nga shades, ako na ihatag sa inyo free. Paalam ninyo kang Mia Pagara. Ay, unsa ito prito ni Umeng? Shout out Mimi Lazarena Osing. Shout out Papa Smokin. Shout out Food. Mabit, tanaw na ito ni B. Ang tanging kulang. Ang tanging pag-asa ko lang upang makasama ka ay ang labanan ang Mundong mapaghusga. At lakbayin ang layong tanging oras lang ng buhay ko ang siyang hangganan. Ika'y isang pangarap na habang buhay ko pagsisigaw pa. Ngunit kung dumating ang araw na bigla kang maglaho sa iyong kinalalagyan at mapunta sa kamay ng taong mapangakong babagsakan. Asahan mo nasa puso't isipan pa rin kita at masaya kung sasambitin ang salita. Lumig
ligaya ka sana. Sa piling niya. Ang atong oras mga kabisda, kalauna 39 na sa hapon. And welcome back sa programang Talk to Papa. Today is Wednesday, June 15, 2022. Sa mga nagsweldo karon, sa mga magsweldo karon, congratulations. O para po ninyo karon ng programang Talk to Papa din sa DXWO 99.9 Radio Bisdak, Pagadian City. And of course, ang inyong makauban karon sa gihapon, ang romantikong DJ ng Power 99 FM Radio Bisdak. Yes, romantikong DJ. At hinihintay Kaligo na daw ang kuha. sa kalangitan ng No? sana. Of course, kauban ko ninyo karon na ning programa ha. Kaya ano po tayo basahon karon nga problema sa gugma? Hulog Taga-usamis na ba niya atong sender karon? ika'y Si Omi. Ito, no? bigay. So, guys, ang atong sender karon nga po na ay para rin sa mga gustong mag-share sila mga problema. Dali ra kayo. Pwede rin ninyong i-text sa ako ang cellphone number nga nabilin karon sa balay. Imposible Mabasa magyapon ako tugma. mahawakan. 0918 728-3822 0918 Kung 728-3822. Pwede po niyong i-private message na ko diri sa itong Facebook nga kadadlaw man kita nga nag-live. Ang Smoke and Space DJ Pops. ang Okay? mundo. So, karon hapon na ang sender na to karon. Sender na to nagpatawag sa pangalan nga si JR taga Ozami City. Problemado sa iyang asawa nga kusog daw kay manugo. Iya dili ra ba daw kabalo magpahangyo. Kay ang iyang asawa mong gud po daw ang bagbuot sa tanan. Murag si Uming. At taning ka, oy kay numdum pa mo ni Kwan ni Ate Mia ninyo. Nabi siya karon diri sa Bisdak ay. Matod pa niya. Siya, when the cat is away. Sani, when the mouse is away, the cat will play. Ha? Dito ka dungog. Ano siya ganina nga, Handu sana. Ito no, shoutout sa mga mister diyan nga naminaw ha, labi na sa mga nagapainit karon sa trabaho. Gipanghigang, gipangduka. Gipang laay karong mga puna kay sobra kainit gid sa Pagadian City. Ambot lang kadiya sa inyong lugar. No? Init kayo. Labi na sa itong mga kabisda karon nga naminaw, nga nakakaroon sa ilang mga tugkaran, nakakaroon sa ilang mga kuan sa ilang tindahan, naadiya silang gipang trabahuan. Kusog jud kaayo ning bisdak. Ay, perting kusuga gid sa bisdak, no? Basta gani mo tungtong lagi ng alauna, maglanog-lanog lagi niya itong programa sa tanang lugar. Labi na gyud diha sa may kaning diri sa may bukid-bukid daw kani sa Suminot. Shout out ganin yung tanan diha, ha? Of course, ato ang mga viewers karon sa tong live. Nga nakakaroon nag-view sila Mimi. Sa may bugnaw nga kabayo tambal sa init dol. Agoy, ayaw na kay ang kanang beer makadaot na spa. Makadaot na spa sa mga babaeng mahilig mag-inom ana. Pindot timnon pun ba shout out po ni Junicio Bunyao Baliton. Shout out, maing hapon. And then ani Yinyan Horkia, Mimi Lazarena Using. And then ni Go Steve, Kevin Gandalon Diabordo. Shout out kininyon diyan, no?
Labi na gyud sa mga nag-view karon nga wala mag-share sa tuang programa, sa tuang live, no? Salamat kay kinako isa ka buok nga nag-share pero natay 7,000 ka buok viewers karon. Salamat sa 7,000 viewers right now. Papa Smoke, i-greet me diri sa mga Danluga, naglanog-lanog yun, bahalag init, minaw, gihapon mi sa imong programa. Uy, kinindot. Salamat sa mga naminaw diya sa mga taga-barangay Danluga, ha. Labi na gid nining ni Dudoy. Yan, si Dudoy diya karon, no. Ang atong sender karon si JR. Ang iyang asawa daw nga nagpatagit, ang na to ni tawagan. Si Umi. Ako masahon ha. Sige. Naminaw po dahil karon nga kung mga kinakusgang listener diya karon sa tukuran. Labi na yun ni Bentot diya karon sa Manukan. Napog karon diya silang Frederick sa may baybay. Kauban sa mga gingsakpan sa tumbutan nga mayor diya, no? Si Frederick Tornito. O si Daddy Tibbs. Si Tibong ng tukuran. Sa awa diya karon napid-hapyod sa iyang agtang masawa diya karon nga si Baby Arn. Di man ni Baby Mami Arn na ka. O sa ko, siyempre yung pinakagwapa nga mama diya nga si Mother Arlene. Rabbi J. Pangansayan, shoutout from Jeddah, KSA. O ni mga ka-berks sa diri, no? Shoutout niyo, brother, ha? An Oberes Abad, shoutout Papa Smoke diri sa Barangay Gatas, naminaw na pog ko nimo. Kusgin na nang imong radyo diya kuan kining an-an, no? An Oberes Abad, kibasahon na nako ning sulat. May hapon sa ng mga silingan nimo diha nga naka Power 99. Okay, so diri ta. Ang sulat ni JR. Problemado sa iyang asawa. Nakusog kay manugo, na di ra ba magpangyo kay magbuot mo ay magbuot sa tanan, no? Gining asawa, no? Pag kay mahimo gid ba sa imong asawa na gani mangisog, anang gyud ka? Hilom-hilom na lang ka kay para dili mo dako. Og gini asawa, guys. Nara. Sulat ni JR. Si JR ng Ozamis City. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Pangalan siya ng asawa kasi Uming. Mia. Si Mia ang pangalan siya ng asawa. Kung may problema sa pag-ibig, talk to You're listening to Papa Smoke. You're listening to Papa Smoke. Dear Papa Smokin. Dear Papa Smoke, maayong hapon kanimo akong idol. Maayong hapon kanimo Papa Smoke. Ingod man sa tanang mga kanunay nga naminaw ni ining tulunganon. Ang pinaka-paborito ginakong atangan sa matag hapon. Ang programang Talk to Papa. Gusto lang na ako ning i-share ning akong problema, Papa Smoke.
Kabahin kini sa sitwasyon ako karon sa akong asawa. Og sugdan ako pinaagi sa pagpaila sa akong pangalan. Itago lang ko sa pangalan si JR, taga Ozamis City. Ako si JR, Papa Smoke. Usa ka lalaking minyo. Sa akong asawa, nga itago lang nato sa pangalang si Mia. Maglima na pud ka tuig, Papa Smoke. Gikan sa pagminyo na mo sa akong asawa nga si Mia. Og sa 5 ka tuig, Papa Smoken, wala ra po laing babae nga gikabuangan o gihigugma. Kini ra gid tawo ng akong asawa. Sa unang tuig sa mong panaguban sa akong asawa, o gani makaingon ko nga bisad katong uyab pa lamang kami. Manggigil man jud ko ani akong asawa, Papa Smoke. Ilas panginambog ug akong ihulagway ang akong asawa. Babaeng pution. Balibuon og lawas. Sakto og ganang atubangan. Guwapa akong asawa, Papa Smoke. Ang ako lamang problema karon kay sukad nga nagkabaton na may isa ka buok anak, Papa Smoke. Nga problema na ginoon ko sa kong asawa kay mura naman hinuon ko og ulitaw nga manguyab sa iya, Papa Smoke. Kini nga akong sulat, kabahin lang gid ni sa amo ang problemang mag-asawa. Labi na gid sa panahon nga muhangyo ko niya, Papa Smoke. Pero ginabalibaran ko niya. Mas stress man yun ko, Papa Smoke. Wa dyo'y maing adlaw nga ako ang makita. Mabati ginako nga grabe yun kalaay kining balibaran kasi mong asawa, Papa Smoke. Nagsugod ang among bikil-bikil sa kong asawa nga si Mia. Katong naan nami anak isa. Usog na kay sa manugo sa kuha. Maldita na kaayo siya sa kuha. Usahay lagi magduda na lang ko, Papa Smoke, kay mahilig ra ba kini mag-chat-chat ng akong asawa. Ay, magbuhat! Ay, magbuhat! Sa tinuod lang, Papa Smoke, wa ba jud ko mulingi og lain babae tungod kay akong asawa pertigin ko pa. Share gid ang akong gibuangan sukad pagid sa una. Pero karon problema kaayo ko karon sa among panag-uban kay nahitabo na gyud, Papa Smoke, nga dili na ko makatapad niya. Normal bagod na sa asawa, Papa Smoke, nga mailan sa isa ka bulan na ay kaduha. Malipay pa siya magtanaw na ko nga magsarili ko kaysa man lang nga ihapon nga timanon ang ako nga bana niya. Mas labaw akong pagtuo karon, Papa Smoke, nga murag di naganahan ang akong asawa na ko. Ako lang isa-isay, Papa Smoke. Last nga gabi nga ning tapad ko sa kong asawa nga si Mia. Di ko malimot. Isugo ko niya. Gikan ko sa trabaho pero ako pa'y gipalungag niya.
Ako pa'y nang limpyo sa mo ang kinanan. Gipalaba pag yun ko niya anang gabi, papas mo. Oto nga okay na ko, kay asawa man ako. Maulaw kay ko mo reklamo, papas mo, kung i-share pero katawaan, manggod po ko sa uban akong mga kaila kay nga ano dong inana ang nahita po nga mag-asawa mo nung taming doon. Mo to tong gabi una, papas mo, kikapoy kay ko, tibok adlaw yung kong nagtrabaho, tapos pag uli, ako pag ginaglihok ang tanan. Pagkagabi na papas mo nga, ning hangyo ko sa kong asawa, papas mo. Dili biya po ko baho kay aligo, biya po ko anang magkuman akong trabaho. Ay, ito ko kayo. Sa banan eh. Abi ni mo, papas mo. Ito. Nanahiming jud ko atong gabi una kay kabalo na ko ani akong asawa nga og masakitan na gani gamay. Pwede sila, no? Pwede sila. Masuko na yun. Moto akong gihimo. Naguna-una naman siya gigda sa kuwag nagpiyong-piyong. Ginahinay na ko og kaning kamang ang akong asawa, papas ko. Ginahinay na ko og kaning kumot-kumot ang ihang bukton. Pero para sa kuwang kaugalingon, papas mo, perti na ginakong inita. O dito na gid nga murag nakapatay gid ko nga natulog ang akong asawa. O dito nga ginahinay na ko, papas mo. Hinahinay na ko galok akong asawa. Tulog lang gyapon akong asawa. Dalas akong kainit, papas mo ko ito, gidali-dali na ko. Naunsa man yung hitabua, papas mo na. Kating tulugan sa kong asawa, pero naka-hold rin siya, pero nag-short, tapos daghan ba yung kigsapaw, papas mo. Maugi hinungdan nga nasakpan ko niya. O mo hinungdan nga, wala po na dayon. Wala po na dayon ang ako ang gusto, papas mo na. Maangkon ako kong asawa. Nahitabo ning tanan, papas mo, bulan na ang nakalabay. Munang dili makabaso lang ako asawa karon nga medyo nag-usab ko sa iya. Sa tinuod lang, papas mo, ako ning gipadangat ang akong sulat kay ang pagkukulang sa akong asawa. Dito na ko nakita sa lain. O maingon ta. Na ako'y babae karon nga nakasabot sa akong sitwasyon. Bisag minyo ko, gitabangan ko niya sa akong gusto. Amiga na ko ni siya, papas mo, suod. May istoryahan ako sa akong problema. Dili sa ingon nga nagrason lang ko. Pero lalaki ko, papas mo, banang nga nanginahanglan. Tinuyuan nga nagpakasala ko sa akong asawa tungod lang po niya. Sabi ni mo, papas mo, huwag ginako tuyo nga mawili ko aning bayhana. Tungod po siguro sa iyang ipakita sa kuha. Muna akong problema karon, papas mo. Mabasol na ko akong asawa sa among sitwasyon karon. Sa una nga nabalaw ko hangyo niya karon nakuyawan siya. Nakalitan siya kay bisan tuod nga paghalok di nagid ko ganahan muhimo sa iya, papas mo. Nawad-an di ko gana sa tanan. Napekas ang nga nag-away ni naistoryahan ginakong sakit akong asawa. Nahingin lang ginako kong asawa nga mas may pagwa mi nagminyo.
Kaysa nga inanion ko niya. Mo ni Papa Smoke kasi gimig-away sa kong asawa karon. Napuno siya sa duda, wala gid po kumuang ko. Pero nagkadugay manggod Papa Smoke inani ang among sitwasyon sa kong asawa. Nay mga panahon hindi ako ganahan mo pauli og sayo. Makauli magani kog dugay sa balay. Tulog na akong asawa. Muna usahay, di na paguganahan mo tapad niya, dito lang ko matulog sa gawas. Kay baho ko Papa Smoke ang pagtuo sa akong asawa karon. Nagdrama-drama lang ko. Munang pitig hapon yung isuga sa kuha karon. Pero kining ako Papa Smoke. Nasi pagkukulang na ko nga dito na ko nakita sa lain. Tinuod gid siguro na Papa Smoke. Nawala man gid ako ang gana sa akong asawa. Sukad niya kipakita niya sa kuha nga gibaliwala ko niya. Karon na ako'y babae Papa Smoke. Sa imuha lang gining programa na kong anggunan. Gusto gayo ko Papa Smoke kung saan na lang akong makauban. Kay puro stress ang ako ang matubang sa balay. Sige may gaaway sa kong asawa. Panahon sa kagabi, murag hilasan na kay ko nga mutapad po siya sa kuha Papa Smoke. Ang akong problema karon. Pagkagwanta, pagkakuani, Papa Smoke. Ang ngayon pa ba nga magigauban pa ko sa kong asawa nga? Wala naman ko ganahin niya, Papa Smoke. Sa laban ako ni nga nahitabo ni. Pila kay gayon gyud nga nagsigi kong paubos. Tuman sa iyang mga gusto. Pero nagsaligid ang akong asawa, Papa Smoke. Mo ni hinungdan ka ron. Nga na ako'y lain. Na ako'y uyab, na ako'y asawa. Malipayon ko sa kong uyab ka ron. Kaysa sa kong asawa. Kay bawo ko nga na ako'y anak niya, Papa Smoke. Huwag po na ako pasagdayang akong anak. Ang akong problema lamang karon kung usaon ako pagprangkas kong asawa. Nga wala na ko ganahin niya, Papa Smoke. Wala ko ganahin, wala ko igugma. Sukat nga gitantang niya sa kuang katungod na ko. Nga mahimong bana niya, Papa Smoke. Kasado mi, pag-asawa ming legal. Pero grabe ang yan ginapakita sa kuha. Lupig pa'y lalaking. Lupig pa'y lalaking na adik sa usa ka babae nga nagsige kukod kaniya sa una. Nakasala ko sa kong asawa, Papa Smoke, pero usaon man ako ni. Tuklod sa panahon maning nahitabo sa kuha. Gusto na gani ko, Papa Smoke, na magkigbulag na sa kong asawa. Apa naglibog og asa ko magsugod, Papa Smoke. Kung sa may angay na kong imuon, ani. Please, tambagi ko, Papa Smoke. Kung sa'y angay na kong imuon. Galibog ko. Kinaan ako sa sitwasyon karon. Ang babae nga kung nakarelasyon karon, Papa Smoke, nagpaabot ng po siya na ako. Wala gini karon. Gibabati na ko sa kong asawa nga wala ko'y gusto niya. Pero wala sa iyang unahuna nga naan ako'y lain. Wala po sa iyang unahuna nga manghita kog lain.
Kanaaragit sa iyang una-una, pero para lang na ako. Nagdrama-drama ako. Kaya usay iyan po kong ulog-ulugan. Langi-langi ang papas mo. Unsay angay na kong himuon, ani. Please, tambagi ko. Diri lang ko taman. Kini ang imong magtatampo. Si JR, taga Usami City. Daghang salamat. Ug maayong hapon. Ikaw lamang mahal ko. So alone all my life, I couldn't give my heart to anyone. Hiding myself was a man who needed to be held like everyone. Years, I look for warmth between the tears. It never ever found me. Never ever Pero found dahil style lang yun ang cellphone. Yes, I did seem to grasp but strong. And they should be wrong all the time. So I hid inside till I almost died. Yes, I hid inside and I cried. Uyak type po eh. A loving heart. Lester the Twin, shoutout sa mga lineman nga nag-lineman nga naglantaw karon sa live nimo. Lester the Twin, shoutout ha. Lantaw sa Mahayag, si Noel Sagario Durailo, shoutout og sa mga Durailo family. Maying hapon. Uy, si Ia Rose Bautista, hello, shoutout. And then, okay. Yeah. I didn't know how to tell you. Didn't know where to start. Alay ba, hindi kami. Alay ba? Tuloy. Alay ba? Alay. Mia naman ang asawa si Lider ba? Innocence in I know you'll understand. Please understand. Ang katong oras guys, alas 2:08 na sa hapon. So naka-shades na karon, no? Okay kayo mag-live na nga nag-shades. Where is the sun smoke? Si JR ang atong sender problemado sa iyang asawa nga si Mia.
Naon sa mo ni si Mia nga di mo gud magpahangyo ni JR. Ang lagi mga babae gid pud no nga dili ka balo magunahuna silang bana ba? Oh, don't say bad words na kay nata sa ay nasi ako na bisita karon kay si Oming dili mo pa na. Ina na siya kuan jay kaning cute ka na day taw gani. Sige pa. Dako gid ani mong naong. Ayan, di ka tapat. Dali. Okay, alas 2:09 na nga tong oras. So karon mo nahimong hinungdan nga nangita siya og lain tungod kay dili mo sugot ang iyang asawa. Grabe na po nang intawon nga may lang sa isa ka bulan na ikaduha. Ug ako'y bana na panlabay na ko ng mga kuan diyan. Labay na ko ng mga kaldero diyan. Ay, kung panampiling po, noon sa man. Sige, lingkod tong mic ko. Okay. Get the mic. Okay. So, sa mga gusto mag-advise, i-comment lang ninyo sa atuang kuan ha. Atuang live kay atong cellphone, ang isa ka cellphone na to nabilin. Iya pa daw tong i-check upon. Check upon mo to tong commander kay namay kuan. No. Sige na, mic na. Sige. Hold the mic and then, katong isa ka mic. Hold the mic and then, talk. Talk to Papa. Di kay magtabi ta karon duha. Ay, madali ka sa tingin. Dali. Dali na. Ali. Kay, lugay kay wala ka partner. Alas 2:10 na nga tong oras. Ambira ko namin kanang isa ka yelo di aming. Nara, muli bagong business ito guys. Mao ni ang atuan ko ano, di kagabi ginagtabi gid mi sa tagiyan eh. Grabe man day kini kay epektibo ni nga produkto. Bitaw guys no atong oras alas 2:11 na sa hapon. Hatod kaninyo sa Super Vita. Oh, purgag tambal og bitamina sa tanang mga kahayupan. Super Vita mga kabistak nindot kining gamiton labi na kung kamo bitaw nagbuhi mo din ang hikot mo diha o na ba mo'y mga tinangkal nga mga kahayupan diha oh. Pwede siya sa tanan siya pwede sa manok, sa kabayo, sa kabaw, sa baka, sa pato, sa pig, sa ano ni English tigi ko kal. Ano mo siyang gibasa good me ikaw gyud. No, pwede siya sa kwan, pwede siya sa baboy. Pwede po siya sa bakting. O sa goat, goat no sa kanding. Guys, Super Vita. Kaninyong mga adunay mga binuhing kayupan diha. Kani inyong gamiton para og vitamins nila no. Kada mo kaon, kada ning pagkaon yung sa manok, buto na po siya ikuan rin, na po siya kaning guide rin no. Kung saan paggamit. And ang Super Vita mga kabisdak, kung wala mo kadumdum asa mo palitan ni magbutang pata sa mga suking mga aggregate supplies sa inyong lugar. Kaninyong mga naminaw diha karon nga nay binuhing kayupan, i-text ninyo si Papa Smokin kay maghatod ko diha sa inyong lugar, no? Karong Sunday, magwan tani, mag-mission tani, ato ning bisitahon ng mga lugar karon nga dunay mga kahayupan. Dala-dala ko ni ang Super Vita mga kabistak and don't worry ha, kani nga Super Vita, gikan gid ni sa supplier o sa manufacturer, no? Mailan ninyo ni makita akong explain sa inyo sa difference sa laing mga produkto. So, Super Vita mga kabisdak, and very affordable kani. Barato na kayo ni. Di ni kaabot og 100 pesos pero ang inyong mga kuan, ang inyong kayupan sigurado gyud nga. Grabe gyud kahimsog, dali ra gyud pug kayo mo dako. Super Vita mga kabisdak. Text mo 0918-728-3822 labi na sa mga dunay mga aggregate supplies diya. O aggregate store mo ana ko diya sa inyong lugar po, no?
Anyway, namo ko'y katapa diri karon guys nga si Oming. So sa akong kini mong tutok ka na lapad kini mong naw. Shoutout ni Brad Limar. Si Brad Pupoy, no? Ang super high. Ano? Okay, Ming, kani maing hapon kani mo, Mi? Iring. O sige na. Nawala. O sige na, ipaduo lang imong naong. Imong mic. Imong ba? Feedback lagi. Ha? Nawala na, okay na. Nawala na. Ano sa man ang istoryahan ni Minyo na kami? Kanang wala pa. No? Minyo na ka dili pa. Wala pa. Wala pa. Ikaduha. Wala pa ikalima. Nanakay bana o kaipon. Wala. Dalaga ka. Oh. Single and available. Yes. Palihog ko hikot ani Juan muli. No? Palihog ko hikot. Ibutan nito sa ref. Anang tinuod. So, kani manggod ang atong sender manggod. Gabi po ni si Mia nga. Di man niya pangiyon si GR. Ngita lang si GR no naglain. Ana siya nga, nakoy uyab, nakoy asawa papas mo, pero napugoy uyab ko. Kaingon pugo, kompleto na. Nanay asawa, napay uyab. Pero makatarungan ba nga mangita siya glain tungod sa kulangon siyang asawa? Dili. Nga naman. Saan man yung mangita og lain, magbulag na lang, no? Nga, kaya ang problema mong god niya, nasa asawa. Moingon siya nga, pakuhita po dadi amin. Inig hapyod niya, moingon man nun nga, maniko ba, kanang sikon ka ba? Mas mali mo yung ikapoy. Grabe, ikapoy, tibok, sa isa ka bulan, may randog na ikatulo. Grabe pong kapuya. Wala yung mga lain na public. Lain yung naong. Yung galain. Dengan mga galain, kung lawas gang galain, yung mong naong. Dili nagkatakong tapat kayo, magtambag taro na. Bago rin naabot guys, gikan ni Saudi Clarin. Ang oras alas 2:16 na sa hapon. Dili po na maayo no ya, tanawas Longgo. Si Longgo mo reklamo magani si Longgo. Kanina ba nga tuwang kwan? Ang tuwang sender karon, sige ko di na maayo eh. Diba? Puslan nga, mangita siya glain. Oh. Bulag na lang. Dili maayo ang iyang ginahimo sing asawa niya. Di istoryahan. Nya lahi mo gud po ning babae gud kay kimong istoryan mo may masuko. Ay, magbulag na lang gansa mo. Gabi ginismi. Grabe si Uming ba kay bulag mo Ay, gina. naman gula siya. Good day. Pag once day makasinabot, ito may dugayan. Daw big ikaw ba makapartner ka po nga gusto perminting inana. Uy, Sponsor sa Jollibee. Bidaan sa'yo. Ning tanaw rami. Daw ba og kuan aslong kaila kaning Raimundo Bigari. Mas pa, happy birthday sa akong mangod. Oy, happy birthday si mo mangod padali mig kuan diri. Ha? Unsa? Sa AK. AK na dia karon? Salamat dan sa imong ipatod ha. Ganawa siya, siya, magigbulag man dayon. Magini siya guys, morning, wagi magdugay ini niya. Ang lalaki mong magkarelasyon na niya kung tapad. Masawa yun, bulagan na yun. O di magkasama ko may dugayan. Di wala jud kay kanang wala kay bisag kamay nga kuan ba kanang palugit ba. For kana bitaw a time to relax, no? For reconciliation. Di ba? Wala ka na. From the situation, ang asawa, di mo sagot, kay mo na. O di ang abana, kadiwa ka sabot sa asawa, sinitag lain. So, lain na kaayo. Ano siya nga, basig wiligo ang bana niya, papas mo. Ay, istorya ko, kay yung asawa, masuko. Ito pa may rason. Di mo gani mo na matagnagod, kay naay mga bana nga mga kaning gigil kay silang asawa. Nya kasal ko na, alangan na magmagigbulag na yun. 14 pa sila lang.
Pero ikaw, magka-partner ka ginanami nga hilig kayo. Kasuniyak niyo. Anet niya po. Oo na diha. Oy, atong oras, alas 2:18 na. Dere ka, balik na miya. Blasi kong kape muli. Second chance, no? O kani si Pupoy ang imuhang makuan. Imuhang mabana, mapamahog paniud to, juga ni napay snack. Alang-alang obligasyon man na sa sanay obligasyon man na sa asa kong manguhit na ang sa asawa kong manguhit ng bana. Mo ni siya kung gipasabot ni Uming. Di, kay maka-question naman ko gagawin. Grabe pong asawaha nga, dili man gyud mo sugot bisag kuan lang. Bisag kanang sa isa ka sa ambot. Sa isa ka sa sa isa ka si bana na kaisa, ayun. Atong tiwason no. Salamat sa mga naminaw diha karon sa may Jelloy store nilang Sergio Joloy. Ang tindahan nga kumprahan na nagbugas soft drinks, beer, guban pa labi na gyud. Sa mga naminaw po karon diha sa may lungsod sa tabi na ang atuang SB member diha karon nasublian si SB member Bimbo Anito og ni board member Cesar Julo Dakal. Salamat sa pag-abag. Balik lang ko guys. Ako sa ning seminaro ni si Mia. Ano yung mga babae nga. Mo na inyong kadlukan nga makarelasyon, Kay makatunong ka na yung babae nga pareho ni Mia, nga awayon sa uya, bulagan na yon. Malista mo kapin. Diara mo guys, oras alas 2:20 na. Papa Smokin on the air. Kape, muli! Ano dyan na guys, di ba guys? Shout out, Dili lagi gapon maayo. Maayo gapon tol smoking. Oy, tol, chairman. Mariel. Mariel mo na. Kani. Ini amo sa istorya. Ala juga Impas. Mona. Ito, tinuod ya jud na. Nga ako sa tinuod. Dili lagi na maayo lagi nga bulag Mas dayon. dili maayo nga mahilabot sa glaeng asawa nga minyo mo na handa ko. Nya. Wala man taging nga maayo na yung gimo. Ang dili maayo ba kay pero dili man siya musugod niya kung ano siyang asawa. Ay siyang bana. Okay. Ngayon ka So laya tanugan. Ngayon ka kana siyahon ni siyang bana yang asawa masuko o so unsa pa magitulos gali Pero ana. posible rikit siguro kabalo ko na yung bana no kanang sender. No kay mo Pwede magaling na istoryahan mo sup lang ka sa lubot sa imong asawa. Sup sa lubot. Sa mukha na niya bader ay di man pangyo na. Oo na. Sige na. So ni usay maayo tol. Juan, shout out mo tol ha. Dami gwapa. Dami gwapa nga kauban. Baon di. O nangita naman Diyos ko ka ng kuan. Agay. Ito, isa tarang gwapo. Mas pasalain. Agoy! Kutoy. Ayay. Dili, performance magyana. Napo ibang performance basis, no? Mao man ay hinungdan nga nagbana, mangitag lain, no? Agoy. Pero ano yung mga asawa ay, namugit pa yung magulang ng pangita, biyahan ng bana. Di pa ka ba na makuan? Sige mo kuan! Ano makuan, God? Isip po. Kinahanglan gid kabalog mo sup-sup sa lubot. Kinahanglan. Kabalog mo mong sakay. Adi mo sakay, ala hagbong. Lansa kinahanglan nga. Masakay. Wala. Depende na binasakay tanan. Oo. Kasi biyaan, unya ang bana. Posible. Wala. Gawin ka balita. Done. Chup-chup. Judy ay... Chup-chup, Judy ay brother. Kiniya. Siyempre, asawa na ni mo, kuha na gina.
Boto na ni mo ang tanan. Tanan ba itong tanan? Tapos magkasigaw balintong kariha. Nadilan sa kay, napabrot siya di pata tol. Na, patay na. Brot siya di pata. Ito na. Soksok ang tail. Ate steak na. Lay. Ang gilok man gani ng kigwa nga dili makita. Kaya na ba noong magunitan pa nimo? Na, mo man. Uman. Nakalmalay na ito biya ha. Kaya sila ang lumot sa asawa yun. Naghanag tayo. Subok. Luod ka ni pakinas yun. Kanin yung masawa si Mia. Ay, ayaw na lang yun. Ayaw lang yun. Ayaw. Ayaw na Ayaw mong magtuga-tuga. Ayaw na mong pagtuga-tuga. Ay, miss, wala mo stress. Maka-stress dyan po. O kahulay rin manluwa. So may puti na ba na yung sote? Muna. Kung ako makabrot siya, di pato anak tol na, musupsop din. Musupsop. Pilag kalami. Basil maka... Dali, na tadi. Ito, kirig-kirig jud ba? Hi Mia. Kay maka Mia juga sekali. Dagan naman ka ng istorya. Mga nag-istorya, pag-abot sa Ah. akto, ay sin, mga laki. Dahil mga lalaki nga, tama na nga istorya. Based on my experience, daghan. Based on your experience, Yes. so daghan na naging mo Oh, experience. yes. Oh. Oh my God. Na, tanawa oh. So mura na expressway yan. O, ginibali sa ko. Ay, wala. Bangkita. So mura na siya katong langog sa lanaw. Ito, no? Wala na. Aman doon. Amo ah. Yawan. Tutugan panawag. Dinilin. Tutugan pangagad. Dinilin. Ah. Ayay, wag. Saan niya? Ito basahan nito. Hindi hambon. Hindi hambon. Ayay, wag ako. Di lang sa istorya tol. Kay proven ni tested pa. Na! Yawan. Itong yan ang pinigaw niya. Warrior, bisag unsa kahambon, luro gyud na. Oh man. Hindi hambon. Hambon ba? Sa kagahi ba? Dili po na pwede hoy kay ang asawa magkinahanglan niya balibaran po sa bana, may ubos po baya papasmok. Sinabtanay lang gud makasawa bitaw. Oh. Wala siya angay gyud. Angay og matarong. Angay og matarong. Kaya daw bigyan, problema man dyan ako ni JR, kadi pag mapakuha si Mia. Kanang vocalize kayo ang pangalan. Ano sa si JR? Ano mo ka JR? Karo mo lagi, bakit ko gamay imo mo? Oy, magaling mo na na, di ka pa kasi Mia. Lagi mga bulabo ganun. Hindi kayo ayaw eh. Sa muka. Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Ay, si panampiling ko, katubang. Laban, hulog. Ano na? Na, ilo titi, no po nga ko. Ha? Oo. Ano na mamili ah? Manugo, gani di na mamili. Oh, tigre. Tigre na mukhaon ni bisag ilaw. Na, ilawon juga ni. Ugawan! Mulagahay na ba ni siya? Mato na ba ni siya kuhan, abroad? Basin makahi na, noy. Grabe, magkaro na dito ni. No? Masag daw ka basa. Ano, basin daw makaihi ka o. Ano si Lunggo? Kasi makaihi na. Balik po ka sa tiguang, makaihi. Kiyate ra. Kaigit na lang. Bulabuga, hinay lagi ang irko na eh. Bulabuga sa dana niya, brother. Lahi man siya. No, kunang kamo, ay na lang patuga-tuga. Eh, di mo kagwanta.
Ito mo ni pagtuplo ko kayo. Bibi, kipalo mo rin yung... Wala ay, naka-power. Grabe, po na yung 25, eh. Pistol. Gusto, patayop lang ito. Perting inita. Perting inita ba? 18 lang, 18. Ano man, jud na. Malay mo, yung anak, jud ang rason sa babae. Walang dili. Yung anak, yung rason ni Mia. Hindi siya pahilamatan siya. Ang muka, gini si GR ay kulit ko. Kay manyak mo na si GR kung God. Manyak. Rag na. Rag ducks. Rag ducks, ha? Ito, nabilin mo. Isa simple. Meron ito ang sponsor. Hindi pa rin ang gusto tagi namin. Init kayo, tapos nag-inom kang kape. Sabi ko si Muli, ano mo nag-ilat yung Muli, oh. Mauli, ay! Apre, malalaman. Nato-30 nga, wag nutay. Wag nutay, interview may tagbo ni Ron. Kaya nag-ilis ka ba? Kaya mo apply kang trabaho, pero nag-ilis. Dahil na Muli. Mahal kita hanggang sa Ang atong oras guys, alas 2:30 na sa hapon. Sa gihapon kauban na gihapon ni si Papa Smokey daw nga ako ang kauban karong adlaw ha. Si Mimi. Ang sige tingalan nimo gani. Itimi. Laway kay ba? Ang sige na may ko. Isusubok ko pa ba? Basin ubo na lang po ang kahit na iyang bana mong di gana ng iyang asawa kay natagam na. Di na lagi nag... Ay ka. Baby, who's that? Ay, tama na dyan. War. Sige, balik ta dito, no? Ang problema sa itong sender karon mga kabisnes, si JR, di gyud siya kagwanta kay sige siya gibalibara ni Mia. Mo nang nangita na lang gyud siya og lain. Iabot gyud ang panahon nga di na gyud siya halos ganahan magkikdikit sa iyang panit dito kang Mia. Uy, begining Miahan eh. Alcohol ra ba'y gamit nimo? Nya karon may mga lalaki diri nga niingon nga sanay ang sanay ato din makaihi daw manyak kunis lunggoy. Bitaw no. Mali sa part nga nanguyab siya tungod sa pagkukulang sa iyang asawa, pero mali po siya ang asawa nga dili po niya dili niya i-provide ang mga personal basic needs na lang no o important needs sa bana niya. Mag-asawa gani mo bisan magikapoy mo ang tangan ninyong itim niya. Nagwe. Bulag mata or kasak. Sige. Asa ba ikistura ni mga lalaki? Okay. Dali, tingog ba? O sa ikistura ni mga lalaki karon nga nag-comment sa tuwang live. Ha? Ali, muli. Dali na. Abin nyo guys, kani nga topic, nindot ko magigaw ba na nila do. Ali na muli. Nabayon di kag super baita ka. Tay super baita, vitamin nagtambal purga sa mga kahayupan. Tanang klaseng kahayupan. So, text mo na ako kung asa inyong lugar kay daghan mo mga silingan dahil nga mga kahayupan. Aron dili no mga niog sentro, ako na magatod mismo na sa inyong mga tindahan. Para mabinglan mo og stocks diya, makadada ng tanan. Asa may kisura ni mo ng mga lalaki nga nag-comment karon? Wala ka kaagyan ng kulit-kulit kasi mong uyab so na kay ingon magaginangod niya. Wala.
Yan na magkukagay na God nga based on your experience. Oh, wala. Kaya ako may mga list. Ikaw mo ay sige lang lakaw ba? Dili. Lakaw. Oh, may pagpaminaw din no, sa mga nagbiyahe ka rin ha. Ikaw may manguhit. Ay, anak, Jud na. Sana all babae manguhit no? Suman, di mo ba magsipanguhit? O, nalahi, alipin dito. Di ba dapat lalaki may manguhit sa bahay? Uy, dili tanan. Dili tanang kanahon. Ako di mo ko manguhit. Si Paon. Mamira mo din ko. Ali ba? Pero, nani no? Maot kay para sa mag-asawa tungod lamang sa inani di magkasinabot, magpangitaan na yung lain. No? Matod pag nila god nga once gani nga mobalibad na ka sa imong bana, dili lang katulo, maabot pagkalima o mulapas pa, pasabot nga wa na yung gaganahi po niya. Dili. No, dili magiputa, dili ta makara, dili ninyo dili ma-explain ang kay ubos sa lalaking di kapatong. Dili tanan oy. Muli mo tingog pa ko? Ah. I know you. Ha? Education ang imong gihuman pero ang imong action kay murag HRM. Ikaw ra ka maghukad. Ay. Dili gini na siya mo kwanda mo. Lao. Bye boy, lollipop. Mati kantangin na di gila na siya na. Okay. So magkatarungan ba nga nasi uyab tapos na siya asawa? Sa rason lamang nga dili mo sugot ang iyang asawa nga kada adlawon siya. Salang pod. Di ba? Kay kaning ngalan kani si JR pod, manyakon mo gubulay si JR. Dayon. Nabaguhan ko sa Mia. Kabaliktaran lagi sa original, no? Lagi. Ganun na. Ka-harsh. Basig pa Jerry Aris Mia. Si Mia siguro na. Pero itong gingon ni mo ganina ba? Real talk ka na siya. Medyo HPG, Highway Patrol mo na yun eh. Sana SPG? HPG ni mo, day. Nga, nawala na nung ko. Kaning mga lalaki, yun nga, sagad na ba yun sa mga minyo? No? Ito dahil kalayaan ng minyong, di minyong. Ah, sige, kana mo ipangutanan ako sa imo. Unsay kalainan sa minyo o dili minyo? Di ba mo ko minyo? Di ba mo tanong ako ni mo sa kalayaan sa minyong, dili minyong. Unsa man nimo gusto katong bagong paguman sa kasal? Oh, karon na. Basta, sa imo experience. Hindi na mo pinangutanan ako na good. Yan sa kalainan papasmoke nga bagong kasal o gatong wala pa. Kung nagkadagan ng gwapa. Pero isa ra akong gigugma. Matagal na siya pa. Munaggan ng gwapa. Di ba, gwapa nga mga nindot ng imoni mo ba? Ikaw po. Ikaw mga gudi aming masyado kang clever. Pasig nalimot ka. Alam ko lahat. masyadong tahimik eh. No? Sige ba, ito ba sa puta na? Ah, sige ba? Kalahian lagi sa kasadong sa dili. Kasadong sa dili. Asa man nimo nga asa man nga aspeto nimo niya nga? Opo, sa problema ni JR, ni Ah. Mia. Okay, sa kasadong sa dili. Matubag ba yan ko? Lagi niya akong bisita, kaya ako may pangutanon. Dapat ako yung mangutanan, di ba? Kaya ako may gadala sa programa. Gusto tayo mangutanan mo? Kung sa'yo kalainan sa minyo, O sa dili minyo. o dili minyo, bakit sa problema ni JR? Okay. Kung sa'yo mo gusto sa entrance, o sa exit na? Sa nasa. Sa nasa. Kung parte lamang sa mag-asawa, parte naman mga lalaki,
Kung sa una nga uyab-uyab ba nga mulukat pagkag-ticket, pero karon ikaw na yung maabli sa git. Una kay mo gasto man ka. Laag ta dire. Ngadto ta dire. Karon, sa una di ticket pa. Karon, tig-obligate na. Sa bagay ng pangutanan ni mo, na kung tubagon, commercial na ko. O sige, Ako na po yung mangutanan ni mo. Kung sa po'y kalainan po, kung mora gyapon ang pangutanan sa imo. hindi ko may kuminyo lagi sa mga. Hindi ko relate. Hindi ko relate, sorry. It's a prank. Balik na to ha. Karon lang ka. Mabalik lang may alas 2:39 na. Papa Smokin' on the air. Is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Pista. Uga, napasagdan, tabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Silk Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Ngamot tabang og alima sa kada lugar sa buhok. Ani anasad ko. Get beautiful reborn hair with every wash. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Kumusta akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, nag-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may nagluha, nagpinaw ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata, wala nang sinsmoke o aso nga ako mabatsyagan sa akong mata, katarata sabto nga damon, nagnipis, kag ang pterygium ko nagnipis. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Ang Shumate sa Pagadian City, padayong nagbalik niya sa nagalang lifestyle sa branded ng mga sapatos, sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga step-ins, sandals o fashionable ng mga tsinelas, alang sa mga babae, lalaki o mga bata, daghan ang kapilian o nakasiguro ka nga bago o kanunay ang ilang mga displays tungod kay Marag Simana. Adunay bagong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o locally made nga hinimo sa Marikina o gikan sa abroad, sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Anausap sa Pagadian Shumate ang nagalang light displays of latest style sa mga casual bags alang sa mga kababainan. Ug ani pa, bisag wala mag-sale, barato gayon ang Pagadian Shumate. Unsa pa inyong ipaabot alang sa barato, di kalidad ug bagong lugar ug imported nga mga footwears. Adto na sa Pagadian Shumate, the home of quality shoes. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, Dream Cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT line number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sacco Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. What? Ang sabay na kamaayon sa gabi. Oy dong, unsang orasan na ron? Nga nung karon pa man ka nakauli. Diin man di ikagikan. Dugay ko nakaulitay kay may hapit pa ko sa paboritong bake shop. Sama delicious ba? Kabalo man ko ganahan jud kas mga pan na didto. Mao ba? Nya, niapit day ka sa Madelicious Bake Shop. Hay man to akong paboritong cheese bread. Katong cassava cake. Katubitaw ilang banana cake, German bread, coco roll, o peanut roll. Nakapalit ka dong? Siyempre, ikaw patay. Basta yung paborito, dili dyan ako na makalimtan. Ay, salamat. Pagkabuotan. Gaya niya akong anak. Kinintay. Pwede liwagan mo akong allowance? Dayon, katagi na lang pagpang load. Mula
laging sinisilbi. Presto, presto, ora-ora, murang dalaga ang sabusa. Madelicious, it's so delicious. Madelicious Bake Shop, subok ka na. Basta Madelicious Bake Shop, siguradong delicious. For guaranteed quality, oven fresh bread, come to Madelicious Bake Shop in Pagadian. Our branches are located at the heart of the city. We also have a mini branch inside the Agora Public Market near Gate 11 in Molave. Our branch 1 is located at the Public Market. Our branch 2 is located along Mabini Street, fronting Juanita Enterprises. And our branch 3 is inside Molave Integrated Bus Terminal. If it's Madelicious, it's truly delicious. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Buhay ko mula nang marama. Nanabi po kayo 200 ka pin nga subscribers. Mahal kita. Oo, 200 po. Para hindi ko subscribers. Limot ko na. Ikaw po na, okay tayo. Upload sa YouTube. Siyempre sa Facebook. Oh, una man ang Facebook. Wala din sa Facebook. Hindi ba? Ano, mag-video ka. Sa YouTube. Ibalik mo sa Facebook. Kaya mas nung Facebook, yung mga tao nung open sila. Open sa Facebook. Automatic mo sa YouTube. Iya, may mga link lagi, mga link. Oo, ganit. Interviews, urusan, kaya ngayon, kaya din ang pasunod ito. Labanan natin ang tukso. Anso permi ka na lang pili. Ibang tao sa ating pag-ibig. Ito na lang para Uy, hi! 8 viewers! 9,000 viewers! Kaya mo na, ikaw ka wala ba? Hindi ka pwede nga mahilong online seller, no? 8,000 viewers, hello! Pamain! Bakit on? Mga sa ubod, pinaka-viewers. May magsilara mo. Ito sa unerman. Basing ubon na lang po ng gahi, anak. Simbana, maraming nga ang asawa. Maraming gyapon bugahi, di maraming gyapon ng dugon. May uta ang magahi kay ang kuan. Sikwan? Ganang kuan. Oo. Sa bugahi pa lang sa babae, hindi na masundan. Nang pag-asa wako kasabot ano mo lemeng Pwede. Panlipi ba yung donuts? O kasi mo sponsor donuts dira Bikini Man. Donuts, Can Friday. hindi makadada na betani no 4K views. Labangan una sa tawagan. Wala po rin kami kuan nga yung monetize mo. Wala pa. Maabot isa yung quad. 1K subscribers. Kinaki 1K na views. 1 ka. Pang Alam mo ang ibig kong sabihin. Bisdak time alas 2:48 na sa hapon. Katapusan ko na at gikan diri sa Power 99 FM kauban lang gyapon niyang programang Talk to Papa. Of course, ang inyong kauban si Papa Smokin mga kabisda. Gusto ning topic ning atuang sender karon ha. Ay atuang kauban karon syempre si naragyapon si Omeng. Si Mimi. Minghoy. Ang atong sender karon nagpatawag sa pangalan nga si JR
Dako kay problema si JR mga kabisdak tungod lamang niining kuan kining gibalibaran sa iyang asawa. Bisag kinsa nga bana dili masabtan ang ka-stress nga mahatag sa asawa niya, pinaagi lamang sa pagbalibad sa ilahang mga obligasyon. Obligasyon may tawagan namin. Oh, di ba? So, karon para sa mga bana, mayon po sa mga asawa po, nga maingon sila nga namugod po yung mga bana, papasmoke, na dili magpakontrol. Gusto nila, pirmi na lang inana, mo na rin na silang unang-una. Ani guys ha, this is a major problem para sa mga magtiayon, mag-asawa nga, magka-problema sa inani. Og dili, og unhealthy na gani ang inyong sex life, mo follow na gina ang pagka, dili magkasinabot. Tinuod na. No, way ba nang musugot nga pahilabton lang og kaisa sa kabulan. No, tanawa si Muli man gani oh. Grabe po lang isa ka bulan, uy. Uy, gabi yan. Based sa study daw, no? Based sa study, ang lalaki daw, dili makadulog sa asawa kasi mana ay blaro na. Sige, Ming. So may mo kay istorya ni Kwan, ni JR, so may angin niyang himuon. Isigahan mo gaya dapat. Wala bagay problema kung dili madala sa eksaktong istorya. Oh, ako sa ngihongit ang Kwan, ang ako ngihongit ang mic. O sa istoryahan nila na Ang ginasagahan ang problema ngayon na. Kaya kung bingunsyag ka na mo banghag iyang asawa, o. Inay nag-istorya. pero nagay lapses ang iyang asawa. Napoy pagkukulang. Dulain na po nung magbulag tungod lamang inana. Mabo sa punto magbulag, eh syempre, kay si JR, nangita naman siya. Nganong manhid manggit po kayo ni usahay ng mga babae? Sakto na gito. Sabton. Tanay naman jud na. Okay. So, kinahanglan ng mga babae, perming sabton sa lalaki. Sinabtanay ka. Para magkasinabot. So, kung sabton mo sa lalaki, aya pa rin magkasinabot. No. Ay, maluki Perting ayayay kaya niya, no? Pansin mo sa babae. Oh, papansin. Buta na to ka mga babae, no? At wala to ka mga babae, mga attention seeker. Pero, do you think na kaming mga lalaki, wala po may anak? Na, kami makasabot man po mino. Pero, mas more on, ang lalaki man dyan dapat mag-adjust preventive. Okay. So, meaning, si lalaki dapat ang mag-adjust. Yes. Sakto po na. Pero, may mga times ng mga babae, nga bisag sobra na, ang ngayon bagay pong There are sabtan. times but most of the time, Most of the time, no? Mga babae, yun nga dili masabtan. Kabalo ba ka? Sa reality, mga kabisdak? Once na yung relasyon magkabulag, o dili lang ka mangutan, wag ka kabalo kung sa hinungdan silang panagbulag, kinsay basulon? lalaki. See? Patasun. Diba? So, ani gikan sa babae, di ba? Layo sa karelasyon, guys. Wata kabalo, wa mo kaila nila. Wa mo kabalo silang story. Ang inyong nakita lamang sa ila siguro, nga happy sila. Then, ikalit rin og bulag. So, ang nagpagbulag, ang unang-unang gid nga mabasol is ang lalaki. So, kuan kina siya kining para sa mga babae po na pod. Nagpabor na po kay sila. Kay familiar ka sa story ni kuan ni Kastakli og ni Zainab. Kinsa may naisala be? Kasta. Dili si Kasta. Agad, no? Kasta may sige be. Ha? Sis Kasta po di mo ha. Ako dili ko fan is Kastakli ha. Pero bitaw pila na ka days ang nilabay right after silang breakup. Daghang kay mga nanggawas ng mga statement, no, mga proof, no, like kanang si Zainab mulakaw sa ilang balay, ibili niyang mag-ama whole day, party girl ang babae, di ba? Niya di ba dapat ang babae naranas balay kung ikaw na nakay bata? So guys, isla katawa, isla kadawat yang lanta mo celebrity, lisod food. Okay. Anta?
Oh. Okay. Zainab. Di sa inyo, dito wala agan chika isa ni anak. Ay, sus. Dabi gid. Mura, akong ang tambagan nato na itong sender, no? Undangan na lang siguro na, kayo mana naman. Nalingaw naman ko ka. No? Istrikta ni mo na ang imong asawa nga, pakito ni mo na sa imong binuhatan nga maginusaro lang ka, makonsensya po na eh. Di ba? Ulang mo kaning counseling. Oh, di ba? Dapat mawagi mo kanang counseling. Nalayo na siguro mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Munang asa na lang mo nang abutan ng inyong mga desisyon. So, ikaw, para sa mo ha, sa buhato niya, bulagan, lahi raw po niya siya, kay mingon din, bulagin o eh. Bulag nilang yun. Ano, kaya lang yung third party, bulag na lang dyan. Uy, dili biyata na may third party, dili ba? Third party, no? Awat mo galing fourth. Secret lang. Ay. Pag taga-secure ba? Ay. Di, undangin na siya, kuhan, JR. Oo, kuhan kining, dili na gugmay mo nga. Pagpanluod na ng imo, makasakit lang kag babae na. No? After all, usa ka kaminyo, pamilyado kang dako. Anang imong asawa, kung di na gina siya magpailabot sa imuha, aya ka mangitaglain, pagprangkahan sa imo na imong asawa para walay problema nga mahimo. Pareho ninyong duha na istoryahan ng maong problema. No, so mga lalaki makasabot ko nimo JR, pero di na ko masabtan sa imuha ang kanang gihimo nga mangita kag lain nga nakay asawa. No? Punta man lang sa pila ka milyon nga tawo ning kalibutan na magpabilin lang gihapon ta nga faithful and loyal sa tong asawa. Bisan pa man tuod nga dali ra kayo para sa inyo ha nga mangita og kalingaw-lingawan or mangita og kaparausan. Respeto ang kinahanglan sa relasyon para magtunhay o magmaligwan. Ako lang i-advise po sa mga babae, labi na sa mga asawa ni mo, Mia! Mia! Kasi problema niya. Kung sa'yo problema, Mia? Kasi problema ni mo na ko diyan. Sa problema ni mo, Meng. Great lang ko sa akong family nga nasa Bayog, Zamboanga del Sur. Na unta, okay na sila. Especially sa akong pinalangga nga the only one, pinalangga na, the only one pa. Request po kong song Kuya Ikaw Ang Dahilan by Kinoy. Greetings coming from Zilian, Maala here in Marawi City. So kana lang JR, Mia, sabda po ng imuhang bana para dili mahimong dakong problema. Kay kaning lawas nung kalipay musugot aw sa dili temporaryo ra gid ning tanan. Kinahanglan na to ang kaning matawag na to partners in life, no? Kung kaninyong anak, mudako na, mubiya na ninyo, at least man lang na aghapon mong duha nga magdinayungay. Inalalay. Ito guys, no? What I'm trying to say is, i-treasure ninyo o panggaan ninyo ang partner ninyo. Ayaw lang mo padala sa gamay lang mga kondisyon, mubiya na dayon mo. Makabalo manggid po ka, ikaw partner, kung unsa imong pagkukulang sa imong partner. Manhid lang yun kay ni si Mia. No? Gasa man ni si Mia. Wala na may oras, alas 2:27 na. Again, super vital mga kabisdak. Urgad tambal og vitamina sa tanang mga kahayupan. Mapalit diri sa Radyo Bisdak. Ay pohon, mag-distributor yan, maabot ra si Papa Smokin na sa inyong lugar. Maguna siguro ta diya sa may Aurora ug sa Lanao, no? Pon. Moana ta diya. Salamat Ming. Salamat sa diri naman tingag interview. Dawa tanggap ka na. Salamat sa kong partners. Salamat po. Okay, wala na may oras. Ang ngalan na lang sa kinatibukang puwersa sa Bisdak Media Group Incorporated. Pinanguluhan sa mong Big Boss Attorney Richard Cho. Sa mong station manager, Madam Roquesa Dula Hayahay Pagara.
Huwag sa mo ang Chief Tech Engineer Melbert Guil. Sa akong kawalan. Sa may transmitter site na si Sir June Carpintero. This has been your DJ, si Smoke and Sing. Bye-bye kaning tanan. God bless. Og maadyong hapon kanatong tanan. Luang. Advance ang hinas 4 minutes o 5 minutes. At 4. Goodbye! Nabili lang ako sa cellphone, guys. Sayang, kaya wadagan ito mga text mo nabasa dito. Thank you! Sa pareho, lagi sa ako. Sino? Sige mo ni ako